Layo ka na ba tanabda na ni Bayloy? Mao lagi bay. Gi ka ba taglarin nga? Abot na diri bukid naman eh. Mga ato ganiha ka tag binaktas niya. Unsang lugar naman ning Pero na bukid na itong na abdan. wa ka ta lamata ni bay. Mao lagi. 3,000 nan Bayloy. Oo, Punta na. ta mangutan na ta. Siyawa man tawa na Bayloy. Makaroon ka tapangutana na nga. Mao lagi bay bawa ni nga pura magi kasaligan lang tuhan nga inuktok mga gatamba oh. Lainag porma na eh. Pero wala matilaing kapangutana ni Bayloy. Ato lang siya yan. Ato dyan ang dulot. Anong? Masaya manong. Oh, bus lang. Nang sa mo diri nga. Nabot mo diri lugar na. Asa kay tuyo ni diri lugar. Hindi na lagi may lakol-akaw ba? Di ka may klarin. Tabot na may diri nga bukid man eh. May asa may dapitan eh. Nasaag eh. Diri ay. Wala ni ka to. Di kong kauban eh. Wala mo mahibong nga. Nagtutuyog mo ni lugar. Sira mo tutuyog diri mo mahibong di. Kuya ka ni nautan na minimo kay. Kuyo kini lugar diri. Gibali na ko niya. Nasaag yapon may. Tamong duha. Ngano man? Nganong nabot mo diri nga. Wala mo pilter bang kuya ni lugar diri. Nganong diri. Nasaag lagi mi. Oh, kita ka ng lugar diri na. Nuha ka bantay katong katong ko ba katong taytayan nga magtutuya. Kuyo kay na diha kay kita mo nang mabuntod to. Oh, mo na yung gibantayan diri. Bisa na katuig diri sig bantayan ning ko nang nag-atang ligo sa mga engkanto lagi na kapsa mo dos. Atud ka mo ito dos. Kuyo kay ni lugar diri. Tauan na ng lugar ka day. Oh, tawan. Parang may naamoy ako hindi maganda. Okay. May suba man to mong lakdan nga niya. Abot mo man ni. May suba lang na. Ya, udah bukid. Wala mo hibong di nga. Dito yun as engkanto nga gisaag mo kay kamo may biktima hon sa engkanto. Kang Bayloy. Abot mo diri. Kuyo kay ni lugar diri. Yun engkanto nga iya mong gisaag kay biktima hon mo niya. Mao kung gusto mo nga igawa sa inyong lugar. Oh, gusto mi manong. Gusto mo muli. Pagkubo mo sinina. Buwan ni sinina para makagawas mo ni lugar. Amo ba? Oh, buon ra. Buwan ni yung sinina. Oh, Bayloy. Kuan ta atong sundon niyang gingon. Ubo. Uli ta. Matay Bayloy. Tinod kay ni Bayloy. Tabi ko ang niya. Pero naghubo man pud. Oh, kasi tinod di. Ato lang sundon kay uli na ta. Sige. Kapoy na kayo. Manong. Oh, amo lagi sunod imong giingon. Uli na yan eh. Uli naman ni. Oh, mayo kay inyong sunod nga hunggi. Kuan ninyo gitudlo kay. Mo lagi kay mo may yung gingon. Oh, kay. Aw payo kay nalipay naging kanto ng inyong gibuhat. Nalipay na gud siya. Karon kay inyo naman ang gibuhat. Ako mong basbasan. May mo no para makauli na mi Bayloy. Oh, kay ano Sige kami gilakaw lagi. delikado ba kay nakasuod mo ning langob sa mga basan di. Aron maka Human na manong makauli na mi. oh, Tinuod ba ingon ni manong nakuyawan na ra ba ko? Nga ato ra bantoy ra unta, mo sa merkado pero amo ta ning suba. Mo lagi ba? Muspal to. Politista na. Gutom na. Gutom na. man naman naghukas mo nagpurong noon mo. Lingkod mo tagsa. Ikaw loy. Lingkod niya pag nagkahoy pud. Sunog ako ba sunog? Oh, lingkod niya. Pag nagkahoy. Sunog ako. Oh, lingkod. Yung ka nga inigbasbas makaulit na may. Pag ganin niya na. Ikaw pud diha, boy, lingkod boy. Nya diri pud. Ay pud diri niya sunog ako ninyo. Bantay ra ka diri. Kay moabot rong engkanto rong tataot. Ani ra tadi ni malingkod. Mo ba? Sige. Nadulog na jud ko aning aron makauli na jud ni. Antot santo diri magnya nirita magpungko, magbantay ta sa engkanto kung sa magawat. Kipiluangan man sa ani Bayloy. Mo ang Uli kay. pamilya mo. Ngita tagdan. Agta mo ta na ito sunan. Karo ko bay ani. Oo, ta atong sundon na bay. Biluangan mo diha. Mao lagi.